Hi guys! Puno na, tura ni. Sabi na ko ka ng bunot. Hi guys! Mamunot sa ako guys. Nagdirig, dira. Ew. Bisig sa sako ng aris na hangyaet. Bisig. Mamuha ko darig bunot guys. Amo ko nanindan ang tagbilaran. Matumang merong tagbilaran. A few moments later. Na, manamig bunot nato sa gilaran kay kanang nay kuan ay bitaw isang kalibangon na kami guys atos kanang nay atos karsada ba itaw may CR ba dyan na mga turamis kanang dapis karsada malibang bitaw guys oy Diray guys nagahong manghod nga ta nagpuyos tag bilaran manang kadang mo bunot bisag duha ka sako kay ubuan ko nilas ilang buwak. Wow! Sa kakadiyon. Na napuno ang sako. Di ba kanya to guys? Kisabay mga karaang tao diha. Di ba kanya to guys? Ganun ng mga karaang panahon nga agi pang ilo kanya to. Bunot. Bunot bagnos sa lubak. Bagnos sa kunot. Dali daghang bunot dali. Wa pa na nauso kani adto ng mga tissue mo nang bunot sikat kayo ning bunot kani adto. Isabay, kailan bang magbunot guys? Anong Tagalog nito? Anong Tagalog nito din? Bunot. Bunot lang? Oo. Bunot lang ka. Nanimaho daring tais baboy guys. Naiad sa obos, inja. Nagyaw silang baboy ganiha. Nadanha. Do ka adjud ka to mga sa baboy. Mo na nanimaho kuan. Now we show we're coming to win it. Ano na tora ni? It's me, it's me, it's me, it's real me. It's me, it's me, it's real me. It's me, it's me, it's real me. It's me, it's me. Manana po na. Bye bye.